Hi guys, mayong hapon sa inyong tanan. So karon guys, mag-adto mi ni Koreana sa ilahan ni Miggy. Kay naay gipadala si ma'am ipa grocery sa una, ayha mi mag-adto dito. Mag-grocery sa mi una, ayha mi mag-adto dito. Ug daghang kayong salamat ma'am sa blessings nga imong gihatag para sa mga bata ni Budog. Amping ka kanunay diha uban sa imong pamilya o God bless. Nya, mato na mi ni Koreana kaganihar man ta mi adto nya. Gitagad pa nako akong video nga ma-upload. Unya kay naman po litson manok nga ipapalit. Papalitan po og litson manok andox nya. Wa may andox dere, chooks tugo. Si kuya akong ipapalit guys kay ako mag-grocery. Dito rin mi magtabo sa groceryhan. Dito tawlat si Amis Ling. Nagkasinabot gining duha guys. Ambot na lang. Giunsa siya kor? Giunsa na unsa si kuya nimo? Unsa? To, nag-heart-heart ko nung mata ni kuya. Yan, nagbuto-buto ang lughan. Nakita ni Muloy? Si kuya na akong ipapalit sa litson manok. Isa ra. Sa litson manok. Andox may ipapalit niya kay wala may andox diretsoks tugo ang naa. Tuara man sa highway. May ipapalit na ko niya daan. Balik pa na akong bali guys. Kaya mag-asok na niya. Pawas mo dala ko nila. Asok na niya. Manok na. Isa ka sako. Duha ka hapsak. Oh. Alas. Oh. Sandira to. Apa biskuit? Biskuit tayo. Biskuit. Ito yung biskuit ka. Nasa pinaka last part, ma'am. Ini. Gusto ka tong savers pack? Tong ulo. Ini ulam. 105. 105. Mana sila palit sa litson manok guys na atag ni ko yung sukli. Shoes to. Sok tugo. Mana siya palit sa syok tugo. Ayaw niya ng fried chicken. Ignaya nga ibilin sa siya. Minggay. So na nga ito may palit guys. Ang kulang na lang dana kay ang bugas din. Magbayad na dayon ta. Yang itlog. Na po itlog. Ha? O sige ka to na. Na ako ra ibayadan. Ha? Ako ra bayadan. Ambi na di. Palit check guys niya. 25 man kuno. 20 rin ang kwarta. O 35. Ako yung mong bodega, ma'am. Dabong te. Sugo pa. Dabong. Sugo pa, init. Oh, ito lang na. 30, 40. Ayun ta. Ano yung dabong? Kaya ba sana? Di ba tulis yung ginta lang to? Ha? Tulis yung ginta. Normal ang gasolina. Nagmahal man ang gasolina, mang nagmahal pod ang dabong. Kay mahal gid tanan karon palitonon. Kana rin siguro. 230.
Pizza, wafer. Pila ta? Isa. Ito nga. Dalawa kaya po. Dalawa kaswa. Ang sarap sa ulat. Ito. Nagahaki. Sausage. 445. Nara. Mahal din yung sausage ba? Kaya 75. Hungarian sausage lang ito. Napoy baratuhon ani pod nga kuan klase. Nato 125. Ito naman yung luto. Kinala sa return na. Kanina siya dam. Pero mas barato siya. Ah, Pero mas lami na sa Hungarian. Sama istro mo kung sa brand. Pero kana siya dili na siya pwede. Kay Iyo kay ako na palisdanan mo. kay kuan na. Dito siya. Palit na ta og pan guys. Nya banana cake og starbread ang atong gipalit. Ay, ba sa pagmilbapon guys? Sa kay ay naabot bukas. Diyan na pa guys. Salamat ya. Ya, kaning bugas guys. Dito pa sudlonon. Dili maagi mo gani nga gisakay ra namo kay. Oh, naam ngud ako mga pagumangkon. Naikarga ra dai ni kuya ang bugas pasulod. Kay dili man masulod dito sa Tricab. Dili masuyod sa Tricab kay lisod man ang dalan. Ako pakadaog lang. Aray ko. Aray ko. Ibilin na bitaw ka dito, dili ka. Aray ko. Abanglar ka? Ayo bakla ra ta. Ay, kiwa ni mausik ko. Nay but ay. Ano ka? Ano? Ha? Ano? Tadali na ko. Digid si Koreana ang pasibuot guys, ag sakay gid siya. Ag sakay gid siya, ag sakay. Sakay si Koreana guys. So nagpagansi. Ang ako napalit nga sausage kay Hungarian sausage kay walay lain. Naay ko an pero bio man daw to, kinahanglan daw to ibalik. Mga nga ako. Ato na lang kung gipalit ang Hungarian sausage. Mahal siya pero lami daw kuno na siya. Nata din ni guys sa mga bata. Di ana mi diri ma'am. Niyara kung pamalit. Isulod daw na diri ya.
Kagwapa pa ni saksak, oy. Kasigsiwa kayo, oy. Alisak. Nagsulod. Nagsulod gyud. Nagsulod gyud. Mga gwapa, basta mga bata, oh. Musta man, May? Okay ra. Ikaw, Sak. Ikaw ko. Okay, ragapon. Nga, ay, gipadala si Ma'am. Ma'am. J. Si Ma'am Jen. Memorize naman ni Saksak, ah. Ay, pan. Yan, palitan po dahil ako siya banana cake. Itlog. Nya, sausage po dahil guys. O hotdog. Dagko ni siya nga. Dagko ni siya nga hotdog. Dayon, nara ang sausage. Hungarian sausage man daw ni siya. Alagay Hungarian sausage. Yan na ako dami mga kuan guys, o mga gatas o saan nga biscuit. Para snack ni Saksak. Mayroon ba yung juice. Mayroon ba ako juice. Kaya naman nadala na nako diri ah. Kaya narapod ang bugas. Ang kuan wala may kuan diri andok chokes tugo ang naadha sa kuan dito sa Balingwan maong chokes tugo akong gipalit dili na andok nga lechon manok. Hello guys. Hello guys. Kira ka guys? Yeah. Kira ka guys? Okay ra. Kana okay ra gid permi. Di mo pamista sa Mapua? Basta ra. Hmm? Nya di ara ang sobra ma'am. Ako nang ihatag nila. Kabahin-bahin na sa inyo ha. Thank you, Ma'am Jen. Thank you, Ma'am Jen. Thank you, Ma'am Jen. Thank you, Ma'am Jen. Na si ako. Daghang salamat ma'am sa blessings nga imong gihatag sa mga bata. Amping kanunay diha bansay mong pamilya. Pag-aon naman sa paan oh. Thank you, Ma'am Jen. Thank you, Ma'am Jen. Thank you, Ma'am Jen. Ali kur. Oh, pagpalit karong mapuno. Ini ka puno ato din ihawon. Oh, pagpalit sa ingon danha kay aron kuan imuhulog-hulugan 5 G's. Pag mapuno na ato din ihawon. Akang migi din na ah. Ay palit din kuno siya ay ipalit ko ni. Pamista mo dito ilalula ha. Ato mo dito pista. Ha, di na. Adili uli. Dito ka uli. Sa klase, laag-laag. Laag-laag. Mama Lile. Bye-bye. Ginuutan pirmi ha. Kay dalaga na rabahat ito. Bye, Ma'am Jen. Bye, Ma'am Jen. Salamat sa mga blessings. Naniglangan na. Oh, hindi mo nalilen. I love you. Tama man saksak ah. Pagkuan lang mo kung aga gusto mo pamangas dadto ha kay panian tara mo dan hini. Tito Momon. Bye-bye. Bye. Pa.
Kaya naman sa ilang kuan dadto. Oh, naman sa ilang agahimo dadto. Nadili na may aglangan. Oh, sige, salamat. Oh, salamat po. Ito na ko sa kay unahan niya. Ito na. Ito, unahan mo ga. Ako, sakay na ko. Ada yun na siya pag-answer. Salta, gina siya iya. Sakay yun na siya guys. Ay, tapulan siya baklay. Ano na po ko nagdugay kay manigway pa si kuya sa baka. Magpainom pa sa baka. Daghang kayong salamat ma'am sa blessing sa para sa mga bata. Naaman po may sobra akong gihatag po sa ilaha ang sobra sa imuhang gipadala. Dayon kuan kay ilang taon ang bata karon guys nga naa sa iyang kuan ni Maribel, iyang papa ni Maribel kay kana ang hinlo. Hinlo na. Kaatiman na sila sa iyahang kuan. Kaatiman na sila sa iyahang kuan ni Maribel madrasta. Kaya wala na siguro na siya nagtrabaho kay sa una nagtrabaho man na siya. Na karon murag naara siguro na siya sa ilahang balay mao nga ana ang agatiman na niya ang mga bata. Nagbahog to sa baboy guys. Pag human mamunyag dahil minita kurkur. Mamunyag daw manghaling. Dana ka. Si budak guys, wala din na siya naburos. Ay, gamay kay tiyan. Wala na siya naburos. Tungod siguro sa breeder siguro to. Kay basta man ni sila unya, wala pa ba siya nagbautro pag pangasawa. May dag mag-utro na siya pangasawa kay para nga mabreda na pod. Kay si Budin momento nga wala pod ni siya nabuntis unya nangasawa siya. Mo to nga nabreedan siya, buntis na ni si Budin. Nga si Budak, wala pa na siya naburos dak. Wala pa naburos si Budak. Di na ni magpuas-puasan ng buko sa imong buhok, kaya napuas na makatulog. Puyo kay sakit akong tutoy ang kabanggaan. Nahuman na may upamunya guys. Ay, pumunyag. Pamunyag, pamahog sa baboy. Nya si Bintoy, to sa bukid. Yuban si Richmond. Kay tabang da siya pahilo dito ni Arilona. Na. Ito nga napangas siya ganiha. Ang tuan dapat ito na moon niya. Ang manghaling din ta guys. Kaya para wala lamok. Pamunyag sa miuna ni Koreana. Ako din niya, ikaw dito.
naman na tayo pamunya guys. Yan, ito po rin ang halingan. Halingan na ito ning silhig kaganiha guys. Kaya para mag-aso. Hulog na po ang dahon guys. So, madaghan na po atong silhigon. Namanatag pamahog sa baboy. Nakapamunyag na punta. Yan nahalingan na po na ito na diha o. Hugas na ang pagplato guys. Wala lagi diri. Guys, good morning guys. Magkuanta sa atong pamahaw. Nagpalit man si Momon sa bulinaw. So ato ning sagulan sa itlog. Ay ada kay wala asin diri ah. Masuk ko na. Masuk ko sa rice cooker. Di lagi magtinanghag. Trabaho lagi nga kuan tong luwag ka. Bugno ba? Ikaw na kuha din itong luwag. Lalu po. Apil lang kala nga itom. Kanang bago gisulod diya. Gamay daw ka. Kanang gamay. Dinhira mo guna. Gidalam na diha. Si Bintoy guys. O si Dodong para sa bukid. Babas pa rin siya guys. Magkilo. Siguro may danhi. Okay, labas pa man kaayo. Diyan? Ang gugugasan. Dinuin na ah. Puyo gani diha ling. Ganas dito. Gugugasan mo. Dinuira na ah kay hinugasan naman na ah. Abog ra man na. Parin ko stand din ano. Tralalala. Dalang stand din eh. Ang pagtarang. Na, wa para ba nahatag ang magsababay ko ang stand so. Sige na ko sa stand. Uman. Barangay Tralala. Kasi sa kaya sa Barangay Tralala. Huwag tralalelo. Nagluto ta sa sudan sa pamahaw guys. Sayo magudlang klasiling. Ano pagkuhan diha ling? Kay nana ko ka ugma mag-college ka. College daw kuanan sa nimo na ilang at nga agian. Ay na sila papaha kay ang lihok lito na sila diha og kuan. Okay, ang pahor sa tita. Isa-isa rin pagdala dito. Wala man si Manoy di. Ito di magbahog.
plato ding, kay sudlan ako sa niluto ding. Ano ba hugangan ni Rin? Ano ba hugangan ni Rin? Siya mamahog sa baboy guys, kaya wala man si Vincent. Siya tubos ni Vincent. Bakaw na. Siya isa haragon na ah. Naghilam sa kuno siya sa tutoy guys. So ato ni pahilamon. Oh, dali. Dali. Hilam sa kuno siya unas tutoy. Oh, ang kamot. Ulakaw na, pamahog na. Isa-isa. Ha? O, isa-isa kung dili ni muna. Madaog na siguro na ni mong duha. Ay, isa-isahan na lang. Ay, din mamunyag sa buwak. Then magkuan dayon, balag magbike-bike na dayon. Nagto ko ibabaw. Ha? Ana, pag adto sa ibabaw, agad. Luto na siya, guys. Mamahaw na dayon ta. Hi guys. What's up? Mahaw ta, guys. Gina, kur. Pag prisa, kur. As ordered in this series, which are adapted Man. double tap na rin kayo. Yan na? Double tap. Ay, iya, double tap. Kaon ta, guys. Tapping ba? Double tapping ba? Pamahaw ta, guys. Ito na ibutang double tapping. Ito yung double tapping. Para bagid ni ma anturi atong kanon. Natay kinilaw guys oh. Walang gadugan na rin. Napoy bulinaw. Wa gid ni siya nagcook. Wala ko. Oo, mato nga akong gibangilan. Alimtan man. Pag wa nagbaho ah. Nagbaho man. May gani. May gani pinagbaho. Serving po. Serving po. Hey guys, kami ang anak ng CEO. Ha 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 ha. Hindi na nilimiti ha ha ha. Gabot nito. Crunchy, crunchy kayo mo? Crunchy, crunchy ba? Crunchy, crunchy. Crunchy, crunchy gitu guys. Bakit mo? Imong lasa parat. Parat yang lasan ko dyan na guys. Lamit na. Ay lami. Kaunta guys. Ay, Mau, guys, kinilaw, mau. kinilaw. Nabas pang kuan. Balik na. Pinamot ta kay lamig ka o pinamot. Grabe yung samaw guys. Ay samaw. Ulit kayo.
manhilo na ang kalag ni Koreana. Pero mong kinilaw guys, dinalian yun siya. Nalimot na mama. Nagkauna niya, agkilaw pa di ay. Ito po. Ito matag-iya. Ato ko ba ng truck mo? Ato ko ba ng truck mo? Ano ba? Anak ba kasi EO di. Ano ka? Si EO si EO sa Karabian. Bulanghoy. CEO sa Kalabinan. Kay si Habibi, si EO man siya sa kuam. Yang Habibi. Beauty product. Ikaw. Imong mama. CEO ng vlog. Ola. Ikaw mama guys. Lilin. Nga. Bukid. Nga. Nakakasab na aya. Ikaw. Nag-asa ba ka niyang mama guys? Tang. Tag-asa. Ako lang sa kuan sa lasa kay halang. Na ano ito, baliktad, balhina sa niya diha. Medyo nagkaroon din. Hindi na bulan lang. Grabe siya nga. Parat naman kayo lang ah. Hindi naman sa mga iya. Ha? Kailangan ko sa parat ka sa tamis. Kami naman dyan. Ang tamis, diabetikon mo ka. Ang parat. Wala lang. Asmahon, asma. Ano ka ng asma?